Naman siguro nagisandigan na kuan. Malaking tao. Sa kumaglit kay bawa para to ang gibuhat na di man to. Sa Good morning guys. Welcome sa among channel guys, The Jijin Verse. Buntag dia sa tanan na po sa kusina guys. Pagluto tag pamahaw. Andam tag para pamahaw sa atong estudyante gatong mga sinte. Nagkuha kong talong guys, oh. Tortahon akong ipakuluan daan. Wala ko yung ay sugba guys, kaya may baga. Ikuan ra. Di tani. Di lapuan. Muna itong panitan guys, kaya itong tortahon. Ito na yung tortahon guys. Ito pangbahon po sa eskwelahan. Naminta na isugbar guys, ang problema ko may baga. Kaya wala mo nyo mag kahoy. Wala mo mag-uling sa kalan man. Ilapuan na lang. Para maturta. Kaya lamay ko nung torta. Tortang talong. Ito mata si Jijin Verse. Sa'yo pa mo guys. Ako yung una ni mata. Basta una yung mata. Karinig ko sa kusina diretso kay ang pamahaw sa estudyante. Sabi panitandaan kay si Jijin Verse akong palutuan ni guys. Ako rin nagkuhan. good morning everybody. Haros na pagtang kamunggay pangkataas sa kinabuhi. Miss kusina mo ang daily life. Hindi na, palagi na tinawad na mag-daily life. Balag sige kang kamunggay o sige kang taong basta. Malipad dyan ang pamudyo. Ikaw ni Deo? Ikaw magluto ni Day? Ako ng kamunggay be? Huwag itlog ka o. Saan na tortahon at salada? Torta. Itlog na ko Day. Pwede. Itlog niya mo tabugas ng kaadyo. Itlog duha ka bok be? Ilan na? Ano ka na ka man? Dora? Balik ang itlog duha be? Ha? Mag-unipong gyapon kami sa kunay klase? Luya sa talong na gamay na dako. Di ba siya pares kadak anong taon? Uy, basig na i-order eh. Mga maghigahi lagi. Di ba takpan guys si Budas? Sanina. Next na natin guys ang atang Bati ang uban be. Ang gikuan be kiliud be. No. Buday sa naigahi. Naigahi ka uban sa humok. Ay, mahumok mo. Ay mo kayo mamag. Busy lang magkadlag jow-jow. Ang trabaho, ang makaroon. Ay ka. Pinawanhan yung mga luto. Puya-puya maday. Basta uhay na mata, muna palutoon. Uhay may mata. Ay, hinundan na ba na? Huwag ko na pinundan.
Ay, batasan to. Kapik sa nagmantika akong utang. Akong kaldero di para utang. Ano kay sudod sa ako? Grabe, wahinungdan ko no. Ano kay sudod sa ako, ibitay kasabuhan. Di sa'yo nagmata? Huwag yung pinungdan. Gasawa mo dito sa luto. Hindi mo ganyan buhat. Dani ka dyan mata. Ako man nakaluto. Ay, asawa. Siyempre, ang bana, ay gano'n na siya mag-prepare. Luto, naka-crop-top pa ba ko? Iya. Lita lagi na na yung simudari tinidoron. Luto lang dahil, naka-crop-top pa ba ka dahil? Nawa ka ng crop-top dahil? Crop-top? Oh? Ayos mo kayo mga suot kayo mga. Ipangluto lang pandig mo anyang suot ah. Init lang kami. Pilit yun si mong naong ning tortaron. Hawa. Pagpalajo-lajo dyan gamay, kasi malupad na. Nadyan na si mga ngaping pilit. Lutuan na kay pangbawon na ba? Iyak na naman mga ngabi. Kaya panglaso ka ng itlog na lang ba kanina putol? Ha? Yawa. Bakit na torta? Ipaluto pa pero gesistanan gyapon ka. Salamat ka. Salamat. Salamat na kayo. Anong ginanaw yun? Anong salamat po mo kayo nandyan? Napakayo nandyan. Pag makanahan, luto na kanan. Supay tagayo. Pag makanahan. Kaya kagi-prepare na. Prepare. Kaya ang asawa magluto. Ngunay ba ng Pindan. dami yung gusto. Hindi ka nang ting-ting. Kabanjit ka. Mamiri rabani. Mamiri dito. Parang yung sundakot. Ito na yung asawa na. Giandaman na, magbubulbul pa. Ano ba ni? Ito pa may bubulbul. Kaywa na may kuan mo di ay. Siwa ni Kwan. Lato-lato. Ito gandang mo. Di ba na kuan? Lato-lato ba? Ano? Orang na di ka mo lato-lato. Uwang na lamang ka. Yapon ka ka mo lato-lato. Sinanan ba eh? Mag-practice yan po kag lato-lato. Tulog eh. Kaya rin nakabaw pag lato-lato na pa ba eh. Ang pa. Isang hundanan. Saan ni mong taong nakabuwag-buwag. Saan ni dyan ang gidagmok man. Naibot ng guna. Kabuwag-buwag na. Naibot. Abot sumusulit. Wow. Naibot na dahil mo ng nainana. Sabta. Ganong nainana. Ikaw yun. Abagkuhan. Kailan mo na magkuhan? Isang ko, diibton. Ay nag-ibta. Diibton. Ano ito? Ay sabi. Luli mo ay. Kurang iwan ba? Ito ko. Hindi yung tagibta na. Diibton. Nagtumag-ida. Tuling iwakan niya itong pang-sibuya sa putan. Ibta na, di ibton. Ito, gabi. Napahamak noon. Hindi mo ba itong giidot? Then, napahamak. Sige, gaga. Tanawa. Udah. Okay. Hindi na yung asawa. Ibsa na din na. Ang ibton. Okay, palamig-lamig pa. May but. Tira ulo ka. Para maningay boy buot. Talaga dyan pa. Iralo ning ang pagkaway buot. Mag-antos ito. Ang asawa ka boy buot.
Ingan kagid tawan ta matibuok. Ito di ka na. Waman lang yung upas ko rin magpaputo sa sud sa gawas ra. Hindi na gusto din pinasud. Uy, parental guidance. Takaroon ko. Guru-guru dia mo. Hindi gara-gara. Pasko ramong gusto. Sabi ang gingan nga. Ang gingan Pasko man. Guru-guru na po ko ha. Dati mong nanguna lain. Nguna. Ito kayo sa ginanguna nga lain man. Rajik kang kadaotag nanguna ha. Tandaan. Tigyan kayo rumabog daw guys. Iya, no. Okay. Napano sa laban takloban init pa. Wari, dagmut. Hey, dagmot. Dagmut ni mo ang taon. Ngayon, dyan na dagmut pa ni mo ang taon. So, ano naman yun? Agad tatan. Ngayon, dyan dagmut pa ni mo ang taon. Pakinabangan. Ningdan. Pakinabangan mo na, ginaganyan lang ah. Pakinabangan. Pura mag-ingat yung Pero nga, nailuwag ito. Wali ayaw nyo kay Storya Bioy. Surya. Storya. Hindi ko buwang nga, kay buwang ko. Karbitan niya yung buwang ko. Wali ayaw kay Storya guys. Oo guys, sa panguwahi, dagmut. Dito na ni mo be. Hindi sa ni mo, ikaw may nakangin na na. Nanay, nangdan mo ang taong, dagmut na. Dapay na na mo ang taong. Log mo ko na taong. Gilaik ng tao nga. Para na mo ang taong, may silbi. Hala. Tuloy ah. May silbi na ni mo ang taong, paralyzed na. Grabe ba eh. Grabe yung panira. Hindi man dati ka do. Demanda. Magluto nga tang demanda tinawad bitaw. Hindi man dati ka paninira ng puri. Paninirang puri ba na? Takang kuha na na imuhang taong. Paninira puri Liluyaw guys. na ni mo na imuhang taong. Paninirang puri na na. Na-paralyze na, gimot-digmot pa. Hindi na yung silbi. Light na, dugmo pa, luya pa. Paninirang puri na, di man Paralyze na. Luto na guys, agamong pan guys, torta. Magutan nila man ni mama. Tabahan yung asawa ay. Kuhan sa daya ko, magplansa sa daya ko siya ni Promigian. Sige lang yung panglalait ha. Hindi man dati ka mga ka. Demanda, dito ka man tayo, demanda. Ganay mo kung demanda. Kasi may mga Paninirang puri. demanda. Sa kapwa. May dautan na to. Mingon ko na na-paralyze sa ginuhang taong. Ano daw na ka na? Ano right? Alibot. Luya bata pa na right na. Ang lanta na ka, kaya ko na magluto diri. Taba, ni Ubi oy. Ito na. Ikaw na. Andar auto. Ajo lagi ko kon ko ana hindi ka luoy. Lako na ba? Ako yung mga luoy juga dirmi. Kay buang para paninimog mandar na yung motor. At sa baan guys, ano na po diri. Nagplansa na guys, kuning kasuhan. Paninirang puri. Ay, luto matagkasuhin. Hindi na madawat sa cybercrime ng mo. Ay, sa... Isang pag mo kong kasuhan, di na madawat ito. Magka-ebidensya. Nga na kay nakuy ipaninirang puri sa inyo. Ay, dara. Babaeng ko ano, idemanda na ko ni kay paninirang puri niya. Sus. Ay, sus. Di mo pa kong i-demanda, di ko mahaglo ko kay ebidensya. Katuday mong gipangyaw-yaw o naka-record. Istorya. Medyo di mo ang tao habang ipost ito. Ang istorya ron na ni kaso. Paninirang puri na. Hindi na madawat sa cybercrime. Cybercrime. Hindi madawat. Asa mo dahil pwede madawat? Paninirang puri man kaya. Ito man ka dito sa cybercrime ka mo ito. Oo, dayon.
Asa may mong ebidensya? Kang ipawawan. Ang ito pa sa ebidensya. Asa may mong ebidensya? Madug. Ang gipo sa gimuhang taon dito nga. Diwalwal na. Ang imong gipangyaw-yaw, o evidence na. It's a evidence. Wala ka ebidensya na mo kung kasuhan. Kasuhan din mo. Paninirang puri na day. Nasa mo kami mong ebidensya nga. Nagluto rin mo kung kasa. Nga nung gisigit magkagtaong. Siyempre, sa dito taon mo nito na. Siyempre pa nila yung turtahan. Nga nagplansya pa mag-uniforme. Mag-uniforme pa rin ko na may klase. Uniform ko nila sa bawo ng bataa. Isa ko yung klase. Dahil nga Diyos pag-eskwila. Dahil sa uniform. Suot niya pong uniform. Guban ganing batawan na ga. Laulaw man si Jai. Uniform magyapon. Uniforme na pwede naman siguro. Di na mag-uniforme kay... Bantay bitaw ay nagbakasyon. Di gyapon mag-uniform ganing awa. Isa ko'y klase ha. Diyan kang pa-uniform mo. Hindi. Isa ko'y klase. Kadadlaw. Mag-uniform ka dani sa bahay. Kuya, wagod. Isa pong papalansahod gyapon ta. Sa bunay klase. Wala naman ko yung klase. Magtugtog naman sila dito. Sino nagbaklay-baklay? Ha? Nabaw ka na sa maestro. Ay, lama pa sa maestro. Nabaw ka sa maestro. May klase, uniform. Pindutar na suga, be. Murag luili man. Suga. Nga itong misidari. Alam mo pa sa maestro, mag-uniforme, bisag mo na yung klase. Bunay klase, mag-uniform. Ano, bata ha? Kuya, kaysa? Dayhard ka adyo. Nag-uniforme rin noon. Uniforme nga po sa kinsa ni klase. Kaysa wala sa klase, may ngayon ng mag-degdar akong sila dito. Nakuha naman na sila, nagpa-attendance na. Attendance. Ambot na kailang kuan og nagsugod na ba sila papirma sa ilang clearance? Hindi mag-practice na silang kuhan. Sa paso. Sa ilang moving up. Diba yung mga bata dito nagilaw-law, ano man nagisutog uniform? Muna mag-uniforme, nag-t-shirt na uban. Gigi. Maglit magyapog ma-absent. Maglit yapog ma-absent sa uniform. Grabe ka diehard sa uniforme. Sis, mapigyan ko rin si maestro na ning bata. Makasutog uniform. Bitaw guys. Kinasigihan na sana mag-haul na sa ginang uniforme. Tungting klase pang tarong. Karon gani na ba naging klase o igo na lang magkon. Magsige pug suot gyapon gani o. Bantay bitaw. Gusto mo gud niya mo lakaw manit ba? Si Jan tigya pun tanawon. Di sayang sige nagsinina na pang kuan lakaw. Kay bisag ginip kanang basta ting klase, sige uniforme way kuan. Was di mag-uniform. Kasaka jud ka na be. Base in uniform na be. Magtambling-tambling ko kasi. Base in uniform na tanawa. Magtambling-tambling ko na to sa stage. Kawa ko na puwas yung uniform eh. Ipagalalim mo plan sa kada semana. Base in uniform na tumbling jud ka di ay. Kuya wa. Awa. Anda man dyan yung mga kagalingan daan. Kaya umabis uniform ni Sigian. Magtambling ko to. Ito pa ilang ma'am. Sigian ko na init dito silang room. Tumbling na po ka. Tumbling po. Katulong ko mo tumbling. Katawa ka. Yes mama. Anda man na yung kagalingan. Di ko mo kuya ko bahala ka. Ikaw na to. Di na kumadto. Bahala ka. Usara bito ginikanan na pa papasuhon. Sabi nagmugna na ng lato-lato nga nunod. Kinsan sa? Sakit ka Diyos lang nga ng lato-lato. Kasi pa nagmugna na ng duwaan na. Anong nuway na ko. Gimuan nang nagsayaw ng lato-lato. Lupig ka. Magpahuway ka.
Kadingting sa danggan ng lato-lato. China may nakamugna ana. Mga China mo kasagaran mga kuan ana. Lato-lato. Aliwaros. Mahilig maghimog mga inanap mga duwaan na kuan. Sabak. Bisig sa simbahan sa. Simbahan, lato-lato. Panuway man may nakabugna na. Ay panuway. Tawag eh. Hindi man nagsilusadaw nga. Murag buwang may ningan. Ningan. Nalian na yung trabaho na. Pura magna hungog lagi. Hindi ko ganahan na na. Ningan. Piti-piti. Binisayad sa kundi. Waros. Lato-lato lang malakas. Ay, tawa-tawa dia. Kaya napraba kay sana ko. Ako kalimot. Lato-lato ha. Isa-isa. Usgado pa ta magatubang. Kumugiro. Oo, mahaglo. Man siguro nagisandigan na kuan. Malaking tao. Hindi ko mahaglo. Kaya ba ko na ito ang gibuhat na di man to. Sa? Bisag-asa pa to. Bisag-asa pa ka mo. Isang pagkaso. Paninirampuri sa kapwa. Ebidensya. Sinisiraan mo yung kapwa. Huwag kayo pakitang ebidensya. Masampa ko kaso sir kay gipakawawan ko sa asawa. Oh. Aga kunong taong pasmado na. Sa imo ang reklamo dito. Mana ko. Oh, Pauwaw ka lang do imbis. dakpan ka. Ikaw pa mo sampat kaso, ikaw pa mo wawan. Nga mawawan man. Pakawawan man nimo ang kugaling mo. Nanap ng lato-lato saba kayo. Bot pasabot. Wawan mo to ganlod. Ginoo. Waras no. Lato na. Ha? Dapat bawala na sa mga simbahan kay saba baya kayo sa simbahan maginana. Giban na magina sa uban ang diri. Panuway nang nagmugna dana. Lato-lato kauban sa lata-lata.